Pa, nakaw ka? Ha? Nakaw ka? Nakaw ko kay moadto ko sa area kay hinahanglan na kayo ba? Anta ko iingon ba may problema gamay pa? Sa problema. Problema ka kanusa man ta nagka-problema nga wa man tay Di problema. ba? Nako ingon si mga. Di ka masuko pa. Unsa man na god kay kabalo ko, wa gyud tay problema kitang pamilya, wa tay problema. Wa tay kalaban. Nako problema gamay pa. Pero gamay ra gyud ni pa, bro. Nasulbad ang ko. Pan ba ka? Problema niya nasulbad na unsa man na? Dili ba? Akong uyab pa buntis pa, napabuntisan ako. Sa? Akong uyab ba nabuntisan ako. Hindi na katinuod ng inana. Tinuod ba yun ma? Di ko lang gipabuntisan ko ninyo. Pabuntisan, sure ka nga gihap. Tinuod yun nga gilabtan ka niya. Siya magyumanan eh. Ya, ano man? Mo lagi na kay di man ko ka maminaw sa kuha pagdalibit tuloy ko asa na bi. Imong uyab nabuntisan nimo? Gani naduha pa ko pa. Kuha ba to dili? Pero gibulagan na nako pa kay. Di man ko mangkon pa kay. Wa inay tabo ninyo ya nabuntis. Oh. Anong nabuntis pa nga man kayo nahitabo ninyo? Dili pa. So ako yang gipakuan nga amahan pero gibulagan na nako largo pa. Wala ko dakang istorya gibulagan ako largong babae. Ah, di na pwede na buntis Okay. niya. Walay nahitabo ninyo ya buntis. Okay pa mo kay problema kon pa. Sige magkukuha ng babae pa. Sige kuan ba kasi panawag ba? Di ma himutang. Ako'y purminti ko anon. Sa imong ikon, ayaw na nagkuha na i-block na sa Messenger, unsa ba? Mo na mag Kamalupit kamalupit ba? Pasikita matas pa ato ba? Kamalupit ako gipa-eskwela pa ka, mag-inana ka, gipatarong ka giskwela, mo na karon mabuntisan ka mo diretso kag mama mo na imuha karon. Mamadlo kasi ang papa ba? Hadlo kasi ang papa, magay ka na hadlok sa inyong gihimo. Ang kunon mo ng bata nga dili kamo nagkuha. Gani pa kay ako mo jud gipasingilan og pangayo ako daw to daw. Di man ako ang kuno no kay wala tabo sa mua. Uya brami pero way na tabo sa mua. Ikaw tagaig problema kay wala tay problema kahit kailan. Kung sa Tagalog ba wala nagka problema. Ang saan ba to pang sige magpanawag pa. Dali. Sa tinuod niya pagdali be. Basta di sa Sulong man ka, ma. Nya, ngano man ang imong uyab, ngano man niya balay na wala nang imong gibuntis. Ug tinuod man gali nga nag-uyab mo. Mo na ron kay pabuntisan ra kanya. Pagdali be. Dali be, babaeng kang buhat inanaong ka, dali. Ha? Pa. Asa man ang kaning uyab nimo kay? Mo ni nakapabuntis nimo? Kani mo ko? Ani? Ako nga na ko pabuntisan sa imong anak niya karon gibulagan niya kay humana ang tanan. Sama na ko na. O ni mong uyab? Oh, manayon ako pa. Unsay humana ang tanan? Humana ang tanan, wala na oh. Gipabuntisan na niya, nag-eskwela na akong anak, gipabuntisan niya karon gibulagan niya. Nagbulag Kaya naman na ate. nabuntisan. Bulag niya. Si Mana na ba nagbulag ni Ana? Anong inanao man nimo akong anak? Human sa tanan karon, inanao nak istoryado ng anak nimo. Kay human sa tanan iyang gihimo, gipabuntisan akong anak. Himan-himan human sa tanan, iyarang buwagan karon, biyaan ra niya kay inaan na buntis na. Di pa ang kunon. Tarungan ang anak nimo kay nanay nakasala na nadaan imo pang kuanon. Istoryahin na kung saon niya ni pagsulbad ning gibuntis sa ning bayanan ni patarungon bitong eskwela magsigig. Na lang. Dali lang marino kay nagbago ra pud mi nagistorya sa akong anak. Ningon siya diri nga nasa problema, nabalaka kay ko unsa na yung problema kay bisan kay sa samong pamilya wa gyud mi kabatunan ng problema. Wala may problema. Natingala ko kay buntis daw yang uyab. Nisumbong siya sa kuha, gibulagan daw niya imong anak. Kay ang tinuod, wala daw nahitabo sa ilaha nganong nabuntis imong anak. Subot pasabot na ilain na imong anak. Dili pud mi mungkuan ana nga buntis ta imong kuan nga amo ang panagutan nga dili day. Bisan naman ikaw managot ka anang dili imo ha. Unsa papanaguton mi anang gibuntis sa imong anak? Nya walay nahitabo sa ilaha? Ay ko din yung taghaig problema oy kay Tinuod jud ate. Ano imong anak te? Nasyak na nako pag ingon niya sa kuha nga buntis daw siya niya. Nitawag sa kuha niya. Usa pati wa may nahitabo sa imong anak te. Motong wa ko nagdadua nga gibulagan na imong anak kay dili man nakuha kay wa may nahitabo na mo na. Unsay way na itabo? Katuring dito sa inyong balay. Nilak ang ganing ka sige pamugos ako di ko gusto. Nya mamugos jud ka? Unsay wala. Karon kay magdinay-dinay na ka kay human naman nakasala naman ka. Kuan na. Saan man nato ni karon nga inani naman eh. Alang-alang magmuingon tag na hitabo nila wala nga sila ra may nakabalo na ang magtagna-tagnaon na to. Usa pa ma. Buntis ba nagwa mo naghimo anang ina nga butang mao na ron. Kay saon na palami-lami pa mo karon nga na problema na mo nanay sunod ng inyong mga kuan diha. Udaga na mo ginikanan niya himan-himan bulag-bulag dayon. Pangitain niyo nag kuan ug unsaon na to ni pag kuan ning problemahan ni kay dili ni masulbad. Aw, magdako gyud ta. nagdako. Lain kay sa among buot, lain kay sa among part nga Unsa lain sa inyong part? lain kayo una-una ha. Mabuntis imong anak nya walay nahitabo sa ila sa akong anak. Mo man yun ang laki, magpakalaki man yun na, di mo ang kuno usa pa. Babae man eh. Pag to kanong tinuod, kisa may nakauna ni mo,
nimo? Kanay mong uyab dili. Siya may nakauna sa kuha, wa may lain. Wala na tabo na mo nate. Uy, naitabo na namukol. Oh, walay nahitabo oh. Walay Tabo na nahitabo. mo. Lagi naitabo na anak mo. Basig ang imong anak na laing laki. Wala po Sa kay lain lain laki nga mo ra man na uyab niya. Siya raman akong uyab, mo ko lain uyab. Siya raman kay Ay, natabo sa ako. to. Kano sa pa nahitabo sa to? May naitabo dinay nakakayman naman. Mao na kay mga bata pa kay mo musulod mong inana nga. Trabaho di man mo kabalo mo lusot og kuan. Sige magana siya pamugos sa kuha. Ha, bakba ni mo utro pug ka mo. Anong musugot man pug ka og kuan? Di na ka musugot. Na mamugos man. Mamugos man kagustuhan po nimo. Wala ron problema aron. Unsa na pagsulbad? Ane, para sa ko Mari. Ngalan nga ingon ana ang kuan, walay sure nga kang Jimmy ba na o kinsa naman ang nakabuntis na imong anak. Sa karon dili sa ko mo kuan ana. Dili gyud ko mo kuan ana nga akong anak pa kuan-kuanon ana. Di ko mo kuan ana. Ito ninyo tagay Nya, problema. unsaon man nato ni? Oh, sige. Naami kwarta. Pag once mo gawas ng bataan na atuan ng ipa-DNA. Ipa-DNA test na kung sa akuha ba yun ng anak. Kung sa akuha ng anak, okay. Amo nang pakaslan, ipakasal na to na sila, pakasal mo na. Pero once nga dili na iyaha, wala. Bahala mo. Di mo kumukuhan anak. Ay, kabala ka. Ipa-DNA test na to na. Dinig mo, mo gawas ng bataan na. Pero sa karon, dili sa aming mangilabot anak. Bahala mo sa inyong kinabuhi. Ha? Muna, kay musulod ka sa kuan nga bis inaana nga trabaho. Pataro mo bitaw mo eskwela mag ay pag na. Kabalo man ko, dili lang kita mo inay, mga problema yung ani daghang kayong problema po ngayon ani ang ilahang sitwasyon karon. Pero ako, kabutan akong pagkatao. Ay, Ako, kung makuan ang sa magugo ako kay- alang gyud ang anak kong tarong lang na ilang pamaagi, ngano kung dili? Himuan pa ko na silag balay. Himuan pa ko na silag unsa diha tindahan, unsa diha para lang sa ilang panginabuhi. Pero yun ani nagka-issue dili, ya, walay nahitabo. Kinsa may ganahan na? Mao lagi na. Abot sa inaana nga panahon, ang lalaki gyud magpakalaki gyud na. Di na mo ang bisag nahitabo nila kay ngano human na ang tanan. Alangan na Una. maglalaki mi, magbinabae mi. Nga lalaki man yun mi. Kung karon na inaani oh. Kasi dili na ako. Ate, Kasi dili. tabo sa mga dayahan ako ni Kasi Gudo. dili mo ha. Kasi nagnaunsa kapag kahitabuan ninyo. Ana mo gid ang mga lalaki di mo angkon. Ate, Bisag na ana nahitabo na. Kasi Kasi hindi- pasingin lang naghubog ako, ka. kuwan. Di ka magkamang ka ng akong anak. Ikaw pod. Ay, nalang kapila man ko mag-istorya nimo, kapila ko magmaymay nimo. Matinood na, Di ma. ka pa sa eskwelahan mo istorya ko na pag-amping ani mo na makahuman kag eskwela inana. Nya iman-himan ron magabi mo istorya lang yapon ko. Bunta gabi mag sige ko istorya nimo inana niya. Walang gihapon. Langan di mamugos man siya o. Ugos man siya kay ganahan po ka. Ini pero aw. Pare, marag nakakuan po ko sa imong point, tama gid po di mo ha. Kay wala po ta kabaluan ng mga bata lagi po mga problema nila. Kani lagi mga bata po kaayo. Pero ako jung gikuanan imong saad sa kuha pag mugawas ning bata, ato jung ipapanog sa imuha bagyo ning anak ni. Eh kani pong ay nalang di nalang gyud ko mga saba ni akong anak niya. Ay kabala ka na Mari. Kay nag-once mo gawas sa ato ng ipa-DNA test. Kung sa ako gyud ang anak. Oh, Amuha sige. ng kuanon. Bantay ka preha niya. Mato mi. Sige, sige. Moro to dagang salamat ha. Sige, sige.